Simple. Laaya ning mo ila pa no? Ang laaya. Sa meron mo ayay di dinay. Isa man ito bay. Sira ang dugod. Ano sira? Lagi. Ano kayo mo sira to. Unya unsa man puy maistorya ninyo karong Valentine's Day? Pan. De. Magilab sanay lang siya tani. Kung may magpagabas. Agi nyo aday mga uyab, asa man di ay? Balain. Kining isa o busy gani kay sa ang ano uyab og text. Wa taong ko uyab. Ako eh. Asa man day mong uyab di ay? Tayo punta sindahan. Tani eskwela. Eskwela yang uyab. Kamu po, unsa man po ngano na po kay dalang kandila? Unsa may mo? Guys, minteryo. Ha? Ah, magsindi kag kandila karong Valentine's Day. Sa napapen yung gugma. Pastilan. Kamu, unsa man po buhaton ninyo sa inyo ang mga uyab? Maginabsanay pastilan. Nga unsa naman nun eh. Kini si ikaw kuke. Tinakoke. Unsa man po imong maistorya nga murag mugot man imong kinabuhi karon no. Uyab. Ha? Wala may uyab, bagi ko naman eh. Wala kay uyab? Wala. Graga na si uyab po. Dili madrawing ng naong ana oh. Ikaw kay na busy man po ka unsa man po imo ang kuan? Unsa man po imong buhaton karong Valentine's Day? Magabas. Gabas? Sa klase ng gabas. Ikaw nganong mura mo po kag adik og nawong unsa man po imo ang buhaton? Magtubok ko. Magtubok. Magtubok daw kuno. Kini murag naay kabalo mo kuan ani? Naay atong interview ni og anong gibulagan ni siya ang uyab. Kining isa. Kung anong gibulaga pangutan gali daw kuno siya. Anong gibulagan mo ka ba? Toroy. Anday. Gamay daw kong kuan. Tawa kayo. Kayo no? Basig tinuod pod. Yaw ar tanawa sir. Pastilan. Og ako gipon mo babae di gyud ko anang gabasa oy. Ay, kana nangabot sir. O na mga bag-ong nangabot no atong interviewon po nato ni sila guys no. Interview nato ni sila. Di apel naman mo Kana sa vlog.